Maayong buntag ug malipayong Sabado! Hi world, hello Philippines! Welcome sa inyong paboritong programa matag adlaw Sabado, ang Panimbaya sa Kabuntagon World. Kauban ninyo mga kapaglaom nga inyo sa mga higala. Yes, and as ating mga kapatid dyan at mga kaibigan sa Luzon, dyan sa Metro Manila, Pampanga, all over Luzon, magandang umaga po sa inyong lahat. Maayo aga sa atong mga kapaglaom diha sa Iloilo, sa Bohol, maadyo buntag, and diha sa Visayas, may buntag sa mga kapaglaom kung kamo nagatanaw sa atong television. Magkita kita sa ato GISA Channel 33 sa nationwide. And hopefully nga niini karon kabuntagon ang atong kalipay magauban sa matag panimalay. Yes, o kaninyo mga ka-hope, asa man mo sa kalibutan, dako kaayo among kalipay nga kami nakahimamat kaninyo, kamo among nakauban og labaw sa tanan, kamo nahimo namong higala. Yes, tungod kay ang atong panaghinigulay, bililhon na lang kanamo. Busa dili kami magkaluya sa pagserbisyo o pagpakiguban kaninyo. Karong adlaw ng Sabado mga kapaglaom, atong pagasaulugon ang diwa sa panaghinigulay. Taliwala kanimo, kanako og labaw sa tanan sa atong Ginoo. Following the end of the Second World War, the Philippines was recognized as an independent state. On July 4, 1946, the Republic of the Philippines and the United States of America signed a treaty of general relation that relinquished American sovereignty over the archipelago. Originally, July 4 was celebrated as Independence Day of the Philippines. However, in 1964, President Diosdado Macapagal moved the celebration to June 12 to commemorate the independence of the Philippines from Spain. July 4 was renamed to Philippine Republic Day. In the 1960s, President Ferdinand Marcos renamed the holiday to Filipino-American Friendship Day. In 1984, it was relegated to a working holiday and was no longer referred to as Republic Day. Today, hundreds of Filipinos in the United States are celebrating the Filipino-American Friendship Day. Truly, the spirit of friendship among nations are blessing that leads to harmony and peace. Daniel and his friends, Shadrach, Meshach, and Abednego went through many hard trials together. They stood toe-to-toe with each other, honoring their God by refusing to eat the king's delicacies because partaking of them was contrary to their beliefs. God gifted Daniel a special gift of interpreting dreams, which caused him to be elevated to the second-in-charge position over all of Babylon. This promotion raised him far above his friends, but Daniel remained true to his friends spiritually. Daniel loved his friends and never forgot about them when he was promoted. Proverbs 17:17 tells us that a friend loveth at all times, and a brother is born for adversity. Proverbs 18:24 says, "A man that hath friends must show himself friendly, and there is a friend that sticketh closer than a brother." The scriptures present many other notable lessons related to friends and friendship. However, one of the most important of all is found in John 15:13, which states, "Greater love hath no man than this, that man lay down his life for his friends." This scripture highlights the fact that Jesus actually died for his friends, for you and I. And Thank you. Okay, thank you Charm. Thank you Charm sa manindot nga presentation. And sa imong masulti about ato. Daghang salamat, no? Well, una sa tanan, salamat sa welcome sa inyong sa kahigala sa pagbalik din sa atong Yes, segment. welcome. Well, Appreciate. of course, higala ang pulong atong atong pagabasihan karong episode mga kapaglaom tungod kay pagahisgutan nato ang importansya sa friendship when you are trying to spread the gospel here in this world. So friendship and the gospel, and kung unsa kabililhon nga na kay kauban
sa dihang magsuroy-suroy ka sa kadalanan or lumbigit ka sa kalibutan para ibaligya kung unsa ka mahigugmaon o kagamhan ng atong Ginoo. Tinood na siya, Kuya Wing. And Kuya Darrell, di ba? Last nga ganing nga line ganina, Jesus died for you and mi mo na siyang pinaka-grabe, grabe, hindi na ito matugkad nga klase nga friendship. Yes. Kanang willing bitaw magpakamatay ang isa ka tao para sa imo. Yes, and thank you, Charm, no, sa manindot kayo nga presentation. And before mga kapaglaom, no, muglit sa ta, siyempre atong mga kapaglaom diha, nagpadalawag nagtanaw sa GSAT. Good morning sa akong mga parinti, si Ai Alden Litro from Caraga, and Lim Nulan, Tibuli, South Cotabato. So sa tanan nga taga Cotabato, good morning kaniyon tanan. So unsa man ang ato ang atangan karon nga mga segment nga angayan nilang sundan yun mga Actually, atong mga intro voices. kanta sila. Voice or voices. It's Pariharan, voice. Voices. Voice, pero voice Pwede yun. na kay sila mo awit sila. Yes. Alawit to mahitungod about friendship, no. Speaking gani na naghisgot unsaon mo pagbaligya ang gospel, no. Mo yun na ang importante ang imo ang living a religious life. Diha mabaligya nimo ang gospel sa imong higala. And speaking of friendship mga kapaglaom, no, adora tay higala nga anda maminaw mutabang kanato bisan man og pagabiyaan ta sa mga tao sa atong palibot kini siya dili mubiya. Aniya ang awit nga naguluhan, Higala ko siya by the Intro Voices. Well done. Gipalandong ko ang kasakit sa pagantus ni Jesus sa Kalbaryo sa krus. Aron maluwas ako ug may kinabuhi, busa siya karon daigon ko. Higala ko siya, matagal lang sa alawiton ko, daigon siya. Siya sa uban, higala ko siya, ugalang sa iya unyang pagbalik mo sugat ako, muha pa ako sa iyang tiilan. Magpasalamat ko sa kaluoy o grasya, ngalan niya ako nga daigon. Higala ko siya, matagal lang sa alawiton ko, daigon siya.
Hello everyone. I'm happy and excited to share to you today a bit of my life story and my encounter with the Lord and how amazing and wonderful is His works in my life because I trusted His plan. I am Wendy May Abindan. I am an exchange teacher here in Arizona, United States of America since 2017. I came from a simple family. My father is a carpenter and my mother makes Filipino native delicacies and we sell them. I have 3 brothers and sister. At the age of 19, at the final semester before I finish college, I got pregnant. I felt like my whole world collapsed. Another turning point in my life is when the father of my 2 girls was put to jail because of illegal drugs. It was so much stress and anxiety, not only for me, but for my girls and the entire family. I came to a point in my life that I questioned God's faithfulness. I asked Him of the things I've done wrong, and of course, I felt so weak. I felt so clueless. I don't know where to start and how am I going to do it. But God works in mysterious ways. We cannot actually fathom His greatness. His plans are always greater than our plans. And if we ask forgiveness, He is slow to anger and just to forgive us from all our sins and unrighteousness. May 2017, on my birthday, I received an amazing gift from the Lord. It was a chance to be an exchange teacher in a foreign land. It was a very hard decision for me to do. It breaks my heart to leave my girls, to see them growing without a mother and a father on their side. Being an exchange teacher here in a foreign land requires so much courage, perseverance, and of course, commitment. But praises and glory to our Lord and Jesus Christ. I'm still here. I'm still here struggling and surviving and enjoying all the folds of provisions and mercies that our Lord had given unto me and to my family. We only have to trust and believe in His plans, for His plans are greater than ours. As I would end this message, I would like to share unto you my life verse found in Jeremiah chapter 29 verse 11 that says, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a brighter future." Thank you, and may our Lord God bless us all. Have a good day. Sister Wendy of Arizona, thank you. Your testimony just proves how powerful God is. And right now, you have just become an inspiration. Well, mato panibing kanina, dahil pamagi para ibaligya ang atong panaghilagalay. O ibaligya po si Ginoong Hesus sa atong mga kahigalaan ug sa ato po mga kaigsunan diri sa atong community. And this time, there's one way to sell God and His power and His love, pinagisawit. Atong i-welcome, Rachel Sikayao. Sa pangandoy mo sa kalibutan, ang kasulatan kamaturan, mauy banding nga angay mabatan, nga mauy magananak sa dalan sa tanang mga nanagtuman. Ngunit tugyan mo tanan kang Kristo, mga kabala
mga problema. Mga panalangin iyang ibugo, kung magatuman ka sa iyang sugo. Ang kasulatan kamatuuran, maoy bahandi nga ang ay mabatan, nga maoy magananak sa dalan, sa tanang mga nanagtuman. Usa dawata si Jesus igala, sa kinabuhi mo siya pasudlag. Tuguti nga siya ang magagiya, sa kasing-kasing ug sa una-una. Ang kasulatan kamaturan, maoy bahandi nga ang ay mabatan, nga maoy magadanag sa dalan, sa tanang mga nanagtuman. Ang kasulatan kamaturan, maoy bahandi nga ang ay mabatan, nga maoy magadanag sa dalan, sa tanang mga nanagtuman, sa tanang mga nanagtuman, sa balaang kasulatan. Yes, Rachel, Kyle, good morning. From Balingasag, Misamis Oriental. Good morning. Good morning. Good morning, Ah, Son. good morning. Thank you, thank you. Thank you sa imo. Welcome sa Panimbaya sa Kabuntagon World. And thank you guys sa imong pag-message ako ang mukanta ka din sa Panimbaya sa Kabuntagon. And Una sa tanan, ako sa Sandaigon og i-commend kay baga-baga ang imong kadasig igsoon, no. Gabi ulan kayo din abot siya dinhi then hapit na alas 12. Nabasa pag yun. Basa pag tugnaw kayo, walay panihapon. Salamat sa Thank you, pagbisita sa Panimbaya sa Kabuntagon. Pwede ka mo-greet. Tagahan ka na mo tayo mga mo-greet dito sa imong makaparentihan sa Balingasag and sa Tibok Pilipinas. Apila man po yung silingan, Lagonglong. Silingan. Lagonglong. So, silingan mo daw kay Lagonglong. Yes. Okay. Go. Okay, akong i-greet ang akong mga amigo diya sa Balingasag, ang Samson family, si Arnel Samson, si iyang asawa nga si Judia Samson, o iyang igsoon, si Nilfran Samson, o iyang asawa nga si Sora, o ilang pamilya, o ang diya sa Balingasag SD Church, o diya sa among district pastor, may buntag ni pastor, o akong inahan diya sa Malibalay, may buntag ma. O diya sa akong higala nga si Uncle Ismael Requerme, sa Requerme family, mayong buntag ka ninyo. Yes. Daghang salamat sa inspirasyon. O sa Dios, dalaygon siya. I'm sure. But karong panahon, Brother Rachel, ikaw naghatag sa inspiration. I'm sure your friends out there are so proud of you singing here in Panimbaya sa Kabuntagon World. Asaya na ako uwing dili lang kay guitar ang iyang gina-play, ga-play po ka keyboard. So, I mean, inclined ka sa music. Kano sa man ang nagsugod? Sa dihang uban ko kang kwan kang sa usa ka musician nga si Ismael Requerme, katong pupuser sa Requerme family. O nya kinsa may nagtuklod nimo nga i-message siya wing para mo bisita ris Panimbaya sa Kabuntagon World? Nakaunuhan lang ko. Yes. Kiruguro, giya sa kwan, ulang spirito. Yes, okay. Thank you kayo sa imong pag-anino. And dili ra mo po siya ang na-message daghan po kayo pero tagag chance nga muani gid siya kay siya ra man ang dol-dol. And before once again thank you kayo Kyle sa imong pag-ani karon. And do not greetings diri. Gikan nagpadala siya happy Sabbath
kaninyong tanan diha sa Hope Channel, si Maning Akaso ni gikan sa Magsaysay, Misamis Oriental. So, good morning diha Sir Maning sa imong pamilya. And sa tanan nato nga nagtanaw labi na Sir Yul Bataler and Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga nga nagtanaw karon. Thank you so much sa inyong pagtanaw din Sir Rex and Ma'am Jessica, Panimbaya. true friends. Yes. Well, mga kapaglaom, no, atong mga kaigalaan dito sa United States of America, they joined a local Independence Day parade diha sa state of Maryland. And of course, ang atong General Conference President Ted Wilson has something to say about it. Let's watch him. We're here at the 4th of July parade where my local church has a special float or a special parade event, and we're playing patriotic songs and religious songs and handing out wonderful fans that people can use, and it has, of course, different things on there about our church. Also some good literature that people can use. What a way to be part of total member involvement. God bless each one of you as you participate in every way to try and help people know Jesus. Maranatha. Ayan mga kapaglaom, no, isa lamang kato sa pamaagi aron kita makapagpahat sa gugma sa Ginoo ato sa atong mga kaila o sa atong mga tao sa atong palibot, di ba? Kanang simple nga paghatag sila og mga gagmay nga butang like atong ihimo ni Pastor Ted, no, nga maghatag og fan with a message nga encouraging kayo nindot na kayo nga paagi nga makig-connecta sa ila. Og example, mabisita ta og Una siya panaghigalaay. Panaghigalaay, di ba? Bisita tao mga hospitals. Bisag di ko na to sila kaila, pero kanadong simple way of saying, kumusta man, ana? God loves you. O, mahatag kag apple, hatag kag kanang mga prutas, o nindot na ka nga paagi. Pahiyong. O pahiyong. Speaking Libre of na siya. pag hinigala ay Fitz, atong mga higala, good morning diha, kang Gina Cal Golosino, James Rubrico, Gina Fe Malabarbas, and from Alma Manos, Mag-abo, Antonia Anakay, happy Sabbath watching from McAllen, Texas. Mayong adlaw diha sa Texas. From Knox King, good morning, happy Sabbath from Anini E. Antique. Happy Sabbath then diha kang Florabel Labisto Anoo Sablayan. Yan, happy watching also to Sir Doc Warren Akain. Salamat kay Doc sa paglandaw sa atong programa, and God bless you. And also sa tanan natong mga viewers pod sa tibuok Misamis Oriental, salamat kayo. Daryl. Yes, nanibaya po ko sa atong mga kaparentihan din na sa San Fernando, Bukidnon. Kuya Jeter is watching right now. Kauban ni Uncle Nelson, Ektin, and Ate Mercy, Kuya Jim. Maayong buntag, happy Sabbath day sa inyong tanan. Yes, ito mga kapaglaom no, nga naman landong unsaon pag bawas sa mga extra fats. Relate. Daghan na. Tagang makarelate ani no. Munang aniya si Doc Laila magahisgot about unsa ni nga fitness no sa aton tan-awan diri lang sa Health Bits. Welcome to the Malacanang of the North, Baguio City. Physical inactivity is a modifiable risk factor for cardiovascular disease and a widening variety of other chronic diseases, including diabetes, cancer, obesity, hypertension, bone and joint diseases, and depression. Studies revealed that physical activity of exercise lowers the risk of heart disease, cancer, and other chronic diseases. The more we exercise, the better will be the circulation of the blood, promoting longevity. Walking, swimming, bicycling, jogging, gardening, playing ball games, aerobic exercises are various forms of physical activity that we can choose from. Jog with me to the Lions Landmark at Marcos Highway. Jogging 30 minutes 5 times a week is recommended. This is Miss Laila reminding you, exercise for health. Be healthy is a wise choice. Ayan mga kapaglaom, pagkanindot sa maong encouragement mo na magsugod na kita og jogging kay aron ang atong mga
fats, Muna. di ba? Oo. Magsugod, nagkawala. Although di man may discriminate sa fats, kaya relate nga po na. Pero Daghan ko, ana. at least maka-energize po sa ato, alita magluya. Yes, no? And para ni sa atong mga higala, actually si Doc Leila, aduna na siya wellness program diha sa Adventist Medical Center College, Iligan. Kung kinsa tong mga naay tag-as kay cholesterol, uric acid, o mga lipid profile, no, pwede mo adto mo inquire sa sanitarium para tagaan din mo ni special diet Yes. within And- pila ka days para ma-normalize. Yes, and speaking anang Pats, mao na siya ang resulta sa panaghigalaay nga magsigira tagkaon. Emang libre, oh. Magsigira tagkaon. Only rice. Daghan kaon, may So, story-story. ang klase nga friend imong gusto di ay kanang Kamu subal- pakas jud. Di mo naganahan na mo mga boys pag ingon asang kaon. Ana magina asang kaon. Actually, mo nang kind of friendship niya, Wing. Kay, kung kauban mo niya, dili mo magutom. Kami nga Basta na siya, Wing, di mo magutom. Di magutom kay tagalihok dia. O kaon sa tari inom sa tagay smuter, kaon sa tagining bubot. Dili na. It's more than Gabi, that. diba? Gidadaan niya o Pizza and bread. Yes. And unsa sige. man ang kanag yung dako nga kalambigitan nato anang panaghigalaay sa inyo ha. O ikaw yo Kasi pasabot ni mo ya, unsay akong i-describe nimo ang Okay. paghinigalaay. sa ako ang kaugalingon kung unsa ang tinuod nga paghinigalay. Para sa ako ang tinuod nga paghinigalay, ang usa ka higala hinawayon. Ha? Okay. Musaway gyud na ang kung tinuod ka nga higala imong badlungon ang Badlungon imong nimo. higala pod kung nakita nimo nga naidili maayo sa iya ha. Oh. Yes. Ayang usabon. So hinawayon Yes, dapat yes, ang yes. tinuod. Pwede. Tinood na Ikaw, Vince. sa ako po Productive ang tourism. higala ka na makiguban ka nimo sa tanang panahon. Kung na kay kwarta, gula kay kwarta, naaga pon siya. Manang tinuod niya higala. Dili ka nang higala nga haran mo friend kung na siya kwarta pero For kung wala all kay kwarta season kay biyan of lang ka. Diba? Relate bitaw. Mo na siya makakapaglaom. Kamo po di ako Well, yan. para sa ako, a true friend values loyalty and a true friend fights for you. Pag nadunggan ka nga, wala kayo nadunggan nga gilibak imong higala, sambat din ka. Oh. Tungan Defend, din mo. defend. Unsa to? Pag-iot to? Joke lang. So ikaw Big. Ako ang siguro klase nga higala akong ipangita. Kaya na bitawng bisag nasayop na ka, dili bitaw nga akuan nga May second iyakan chances. dapigan ka niya, badlungon pa ka na niya o kasab-an ka niya para gyapon kang iyo ina nga klase nga higala. Sama sa atong mga kapikas kinabuhi no kasab-an ta. Yes, Antino. Hugot eh today. And sa ako po, ang tinood nga higala, magduyugay mo labi na sa buhat o buluhaton sa Amen. Ginoo. Yes. Kasi naataw Luis, nga dili lang although normal man ang naay mga joke-joke, Yes. mga buli-buli, ginagmay, pa-enjoy. Yes. Pero pag nanata sa kadaghanan, minimize na and mugawas na diya nga kung si kinsa ta sa atong kaugalingon. Yes, no? ang Ginoo bitawing kato bitawng naapa siya diri sa kalibutan. Ang Yes. Ginoo when he spread the gospel wala biya siya gapili nga kani nga tawo ako ang walihan or ako minsahian. True. Related sa kuwa tanan to kuridas ang iya ang paghatag sa mensahe, so makita na to nga ang Ginoo ga set siya example Yes, unsay that's true. tinuod nga friendship. And sekreto sa mga apostoles sa unang panahon, sa diha nga labi na si si Apostol Pablo, sa adto siya sa Asia, panaghigala gid pagkamaayo nga friendship gid diha ang gipagawas ngadto sa mga katao. Kay dili ka makakunik sa mga katawan. Connect. Kung pag adto nimo, makita nimo sa katao, magmugot ka, mura kag kanang pila ka problema gihansak sa imo. Pero pagkita nimo, smile din ka balag, inom ka sa tawaran mo ram nigbuhang. Pero smile niya, ano ba? Smile, Tagasa ba bahala. karon? Unsa dato sa may karon? Unsa matabang nako? Tiro gina siya because a smile opens relationships. Yes. Smile gapon bisag unsa kalisod, unsa kalisod. mga kakapit ko sa kinabuhi. Yes, bisan smile walay gyapon. bugas sa balay, smile gapon. Way bugas, wa gi bugas, smile lang tani. Naara na bugas mo abot ron panahon. Positive. Oh, positive. And speaking nga ng bugas, speaking po pag hinigalaay, ato dihang i-greet si Ma'am Angelita Carmona, nagtanaw siya karon Ma'am, ang pag-ampo namo kanunay mag-aabot niya kanimo sa imong pamilya. Yes, and I would like to greet a happy birthday, Ma'am Almosera, si Ate, happy birthday diha kanimo Ate Mitel, and happy Sabbath diha sa inyong panimalay. And sa tanang mga kigalahan nato out there, here's another song for you. Harana sa Kabuntagon.
katapusan. Ayaw ka adluki ang mga kalisdanan. Kang Isus itugyan kay kining tanan lumalabay lang. Misamot kang ilad ang kalibutan, ug nabugnaw ang gugma sa kadaganan. Pagdinaw tay pagpatay kahilayan, mga mug na kini sa dautan. Ayaw ka adlukik ang mga kalisdanan. Kang Isus itugyan kay kining tanan lumalabay lang. Kini ang timailan sa katapusan, ang mga pangitabo sa kalibutan. Kay ang tanang butang lumalabay lang. Hapit na niya kini hukman. Ayaw ka adlukik ang mga kalisdanan. Kang Isus itugyan kay kining tanan lumalabay lang. Ayaw ka adlukik ang mga kalisdanan. Kang Isus itugyan kay kining tanan lumalabay lang. Kining tanan lumalabay lang. Di mailan kini sa katapusan. Miss Maymay, good morning. Welcome, Kuya. Oh, so imo ko karong Welcome diri sa Bacolod City. Wow, the city of smile and imo ka karong ubanan sa mga kauturan sa pagsayod. So, unsa man nato isayo dinhi? Ang aton nga pamangkot sa ila is ano nga libro sa Biblia ang may ara pinakadamo nga kapitulo. Wow, sayon na kayo na. Sayon na kayo kay unsa sa Bible ang daghag ng mga kapitulo. So, sayon ra. So, ready na ka? Ready? Ubanan ako nimo. Let's go. Let's go. Dali. Lakata. Kaya ako pamangkot sa imo. Ano nga libro sa Biblia ang may ara pinakadamo na kapitulo? Una, Mateo. Ikaduwa, Salmo. Ikatatlo, Roma. Salmo. Salmo! Ang tama to ba? Kabalugid! Salmo. Okay. Nice one, auntie. So, Nang sa Bible. So, ikaw, wala. libro Ikaw. sa Biblia. Okay, choices. Choices, Salmos, Genesis, or Exodus? Exodus. Exodus. Oh. Genesis. Genesis. Ang tama to ba? Salmo! Okay lang, okay lang. Sam. Okay lang, may bigay kami. Salamat. Okay lang. Kabasa na ka ng Bible? Why? Why? Why?
Nakabati ka na? Nakabati na ka sa Bible. Ay. Choices. Una, Genesis. Ika-2, Mateo. Ika-3, Salmo. Salmo. Salmo, ang tama tubag! Salmo! Wow! Tsakto! Inchakto gid! Sakto, guys. Salamat, auntie! Pinakadamo O, pinakadamo nga kapitulo. Mateo, Marcos, o Salmo? Salmo. Salmo! Salmo! Tsambahan! Pariya mo ni nanay, nakatsamba! Alright. Oh, choices tayo. Choices Old Testament, Salmo or Genesis? Salmo, ma'am. Salmo, yes! Sorry po. Okay. Agad-agad po. Salamat. Oh, Old Testament, unsa? unsa ara dira sa Old Testament? Ara da. Jan siguro. Jan, imo ma'am. Oh, choices. A. Salmo. B. Mateo. C. Genesis. Mateo. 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 Ang tamang tubag. Salmo! Salmo! Patente. Ara ni sa Facebook ang inyo. Kita na ko dire sa Bacolod. Naglisod ko sa mga hilonggo-hilongga. So, May, thank you kay May sa imong pag-uban ako karon Wala dinhi. gid problema, kuya. Dinhi sa Bacolod City, mga kapaglaom. Balik-balik, kuya. Ilonggo-ilongga dinhi sa Bacolod City. Daghan kay salamat. Sa Ilongga, Madamo nga salamat, May. So, ato pasalamatan Pasalamatan namo ng The Flock Music Ministry. Ministry. And ato pasalamatan si Ma'am Dina and Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga. Thank you so much. Thank you po. Sa inyong suporta. So, mga kapaglaom, kini ang Bible Beats, nagasuroy sa kadalanan. Kag nagadulong sa kamatuoran, Charmaine Inohokwan, Awing Indino alang sa Panimbaya sa Kabuntagon World. Pal, comrades, confident. Few words to associate to a friend. In this world full of selfishness and apostasy, how crucial is choosing the right friends? What are the qualities of a friend that would help in spreading the gospel? How can we share the gospel without breaking the friendship with unbelievers? Friendship and the gospel, today in Good Morning Pastor. Good morning mga kapaglaom. And this morning, ako makauban ng akong migoy, Darrell Ictin. Dugay-dugay na kitawan nag-uban sa GMP. Sinod. And siyempre, ang among boss sa Communication Director sa South Philippine Union Conference, Pastor Rizbon Muscato. Good morning, Pastor. Good morning, Wayne. Sa ngalan sa Communications Thank you kayo Director. yun. Napod ko din ikaw. Yes. Mo na, Pastor, nga di gyud na mo malimtan kay ini-closing spiel na mo, Harana, Panimbaya sa ngalan sa among station, Communication Director, Pastor Rizbon Muscato. And it's always makes us happy pag nasi Pastor makaapil Yes. sa ito. Yes, and karon nisgutan nato ning panaghigalaay. And ang Cagayan di uro ana ang ato ada City of Golden Friendship. Oh, yes, mo na siya. Golden Friendship. So isgutan nato ni ron Pastor unsa kadako ni siyang kalambigitan sa atong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohano no. Ingon nga gibilinan sa higala nga walay lain ang atong buhi nga Dios. Yes. So karon unsa may hitsura nining higalaay nga adunay kasing-kasing sa buhat. Kining gitawag na to og gospel mga kaigsuonan. This is an emphasis on sharing the love of Jesus to others. Unya, kumingon na gani ka gugma sa Ginoo, mukatay gina siya pinaagi sa paghigugmaay. And obviously, kung ang duha ka tawo or tulo or ang isa ka grupo adunay gugma sa usag-usa, na din ha ang panaghigalaywing. So, friendship is a good tool or a good way for evangelism and reaching out people through the gospel. And since we're talking about friendship here, it means that di lang ka naginusara, you have people or you have someone who works with you, kakarelasyon. And unsa may mga kalidad, what are the qualities of a friend that you might look for makatabang kanimo para ma-forward or ma-advance ang gospel? Actually, daghang kayong mga assets sa usa ka tawo kung gusto gid siyang effective ang iyang friendship evangelism. Number one, kanang iyang pagkasiawan, kanang iyang pagka-tinuod nga higala, dili siya mo lipot sa imo. Kung siya yung gisulti, tinuod yun. Walay plastikan ba? So, being a true friend is one very effective way to evangelize others. Nya ikaduha, gawas nga kabalo ka mo na kay sense of humor, na po kay tinuod nga concern alang sa uban. And
most of all, the love of Jesus is very important. Kana gyud kung naa kay love ni Jesus sa imong kasing-kasing, di gyud ka magpanaganaan na og share ngadto sa uban, and especially to your friends. Bay. Yes, sir. Okay ra dayo og libakon ti ka bay. Ang importante lang, bawi una po nimo. Bawi na po din ako. Kay mingon man ko nga, okay ra na may amigo biya ta. Actually, pag istorya ni sa ako, dili na siya mahulog nga libak. No. Correction na siya. Correction lang. Pero istorya ni sa lain, kana. Istorya sa lain mingon katugid. Wala, lahi na po na siyang Actually, usapan. the reason why we're talking about this, doon kaya ang evangelism, para lang sa ako, dili gina siya sayon. Na mga butang, may mga panahon nga, ma-down ang imong spirit. And if you have a friend out there who lifts you up, kana murag mapasayon ang lisod. That's right. So, That's Pastor, unsa man ka mahinungdanon ang pagpili sa higala, labi na sa pagduso sa buluhaton? Actually, sa Bible, di man necessarily nga mamili ka og amigo nga imong ikauban. Kay kanang amigo ha, kung tabanganan siya, tabangan siya. Kung naa siya mga personal struggles, of course, pwede na nga mahimong babag sa effectivity sa inyong evangelism. Pero it might be in one way or another be helpful aron malift po ng iyang mga spirits o iyang mga personal problems. Pero it's crucial, labi na gyud kung naa ka sa kanang organized bitaw nga evangelism via friendship, pilion gyud nato ang mga traits. Unya wala gitay specific rule anyway kay ang giftedness nga gihatag sa Ginoo sa ato dili man pareha. Yes. Lahi-lahi man ta. So you can choose among friends with different talents, with different personalities, and just the same, sama sa paggamit ng Ginoong Hesus sa mga disciples nga lahi sila og taras. Naapagani ni budhi ni Jesus, and we know that's Judas. But still God used him. Yes. And the many others nga naa sila lain ng quality. But it's important nga naagi mga qualities din. Sa ato pa bay, sa ato pa Pastor, karon kanang ang sakit, dili man ginata makita man ginato sa mga batanon labi ng millennials. Mamili og higala ba? Mamili. Kanang dili lang kuani kay medyo Unfriend. Unfriend na ni pwede. Pag ang sa sekreto na Pastor no nga makakonekta dito sa uban labi na sa mga namo ginagibutang na class A, class B sa ato nga nang sa mua sa una sa tayo Pastor nga kita ako iway leader naman jud ko daan makita na ako mga membro nga naitapok-tapok diri sa class A, tapok sa class B, tapok-tapok sa class C. Unsaon man nato ni Pastor nga makunik gid nato Wait, ano ko nga naisuod. Amigo lang, may suod-suod lang. Okay si Pastor, agi mo gagad-gagad sa youth Jesus department. had close friends. Sa iyang mga tanang disciples, daghan siya mga followers, pero naa siya 12. But even among the 12 naa siya inner circle of friends nga katong tulo. Peter, James, and John. Closer to his heart. Yeah. Pero kaning mga ingunani, no? The real measure of friendship evangelism is kanang ang pinaka number one nga kontra ani is selfishness. Kung imo ganing kaugalingon mo imuhang bulada dito sa imong mga kauban, biyaan gika. Pero if you are selfless, ang uban concerned ka sa ila, mas gusto ka nga malingaw sila, mas gusto sila nga sila ang matagaag pansin, inay nga ikaw, people will stick to you. Dili lang da nga prenta kay sige ko nag-imbitahon sa birthday. Prenta kay sige hatag bread. Sige hatag bread. Pandesal. Dili gani mo hatag agian pag istorya. Killer yun na sa relationships ka ng selfishness. But sometimes, Pastor, kung nasa iyo mga kagalaan ba, na kay gusto istorya, parang kanang bato pa nimo kang criticisms. Pero sa may mga pamaagi nga, mo istorya ka o kanang about the goodness of the Lord, nga wala na nimo nakita sa imong higala without breaking the friendship. Number one, kanang paghisgot nimo about Jesus, muabot lang na siya unintentionally. Kanang namatay na dunggano nga intentional evangelism. That could be done without presenting Jesus first, intentionally, but by being a true friend to them intentionally. Yes. Nga kanang makita nila nga intentional ka sa imuhang mga tuyo sa iyaha, nga concern ka sa iyaha, sincere ka, and people will begin to ask why. Makita ang mga qualities diri sa sulod nimo, buutan ka dili tungod kay naa kay tuyo, but murag kuan lang siya, spontaneous lang siya, and it will be the time that people will begin asking about your life,
about your religion, about your relationship with Jesus. Namo ko yung mga panahon usahay nga pag may istorya na ka sa imong higala, kung unsa kamayo ang Ginoo, usahay mo yung ka ba ano mo yung siya ba anong istorya mo sa ako? Do you think you're better than me? Ano may nana bitaw? Mas mayo yung kaimtang kaysa ako? Kuwan mo ko na siya ang evangelism na wing. Mura na siya og pamuyab tas babae. So, interesting. Okay, back off gina sila diretso. Kung mao pay pagkailan ninyo, manguyab ka dayon. Yes. Ay, kaprisko ba po daning tawhanan ni? Kung magkasuod na mo, diha na gusto na siya nga makakat on more about you. Yes. Then you can start bringing up the truth about Jesus. Nguna na gyud ang kwan. Hinahinay gud. Dili diretsa. So pastor, sa Bible ato nakita ganina ni Charm sa iyahang video nga si Daniel and kauban siyang mga friends gani ato nakita dia sa story nila katong pagluhod sa larawan sa king nga wagi sila. Pastor, sa karon nga moderno nga kapanahonan unsa man nato nga mahimo tang epektibo nga higala ngadto sa dili ang gitawag nato dili epektibo sa buluhaton sa Ginoo? Good question. Just by sticking to the principles nga imong nabatunan, maka-influence kita sa uban. And talking to them, allowing them to express their weaknesses, unya kanag yung showing your example aron makahibalusan sila. I think Daniel was not necessarily playing a small role sa diha nga ni barog tong mga iyang tulo na lang ka-amigo when Daniel was never mentioned. Obviously, he was somewhere far away. Pero sa iyahang influence ug sa iyahang pagkatunay nga higala, mura og ang iyahang mga higala dili gyud pwede nga mubigay sa ilahang pagtuo sa Ginoo tungod kang Daniel. And of course, the friendship was already being developed. They were lifting each other up. They were strengthening each other in a such a way nga bisag wala ang uban makabarog yun ang isa ug ang pipila. Yes. Nindot kayo. That's right. Thank you so much, Pastor. Yeah, H1, when it comes to you, it's always our pleasure to hear more. It's always our desire. And mga kapaglaw, mag-uban taon niya ni Pastor His sa Cagayan de Oro Central Church alang sa Master Guide Day unya taon-taon sa Hour of Worship. Greetings, Pastor. Yeah, I'd like to greet all the master guides who will be attending this fellowship dito sa Central Church. God will continually bless us as we harness all our talents in youth ministries, especially gyud sa junior youth leadership ug sa mga seniors ug sa tanan nga church na nga naa din nga nag-support. Sa akong pinalangga nga pamilya, si Apple ug si Rocky, happy Sabbath kaninyo. I love you so much. Amen. And all the friends who are out there, God bless us all. Yes, mga kapaglaom, our friends from the United States of America, Ate Charm and Andu have prepared a video for us to appreciate the goodness of the Lord, His creation, because His creations are always wonderful. Atong tanawon, Edge of Wonders. Stunning, eye-catching, the first national park of the United States of America and a home of more than half of the world's geyser. Today, let us invade Yellowstone National Park, Wyoming, United States of America. In this 2 million acres of wilderness and solitude, we would like to bring you to one of its famous spots, the Old Faithful Geyser. What makes it faithful? Let's find out. Through the years, this geyser has been so faithful in erupting in the same fashion. People lined up, waited for this geyser to erupt every 35 to 120 minutes for the duration of 1.5 to 5 minutes with a height of 184 feet. Geyser has a unique quality.
As the water beneath the surface is superheated, it begins to boil and starts looking for its way out, a crack or a hole. Once the least resistant spot is found, it explodes with an amazing force, showering the area around it. I want you to visualize that geyser in your life. As we put our trust and confidence in God, He will begin filling out joy and love to ourselves. And this love is so great that we cannot contain it to ourselves. So we begin to start finding ways to share it and let it overflow to others. Romans 15:13 says, "May the God of hope fill you with all the love, joy, and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit." Like geysers, may we continue to explode kindness instead of hatred, hope instead of bitterness. Remember, at the edge of stressful days and bad tempers, we can always ask God to fill us with His love. This is your friend, Charm Pamisa Saneni, for The Edge of Wonders. Happy Sabbath kayo ng tanan. Ano sa kita sa itong segment ang Let's Pray Today o kinihigayon itong gihin alang sa itong hininusag pag-ampo alang sa itong 777 prayer. Ang makiguban ka na sa pag-ampo ula gihapon si Pastor Hasbon Boscato. Pastor, salamat kayo. Morning, Sir Fitz. Makiguban. O mga kapaglaom, ani ang mga prayer requests nga itong i-appeal sa itong mga pag-ampo. Una, itong i-appeal sa pag-ampo si Brother Harold Glenn Justa Tapugan. Ano na siya na-diagnose siya sa leukemia to sa Thailand o kinahanglan niya nga muli dito sa Pilipinas kauban yung aron makauban niyang pamilya during sa iyang healing. Atong yan po nga siya pag-ayuhon sa Ginoo, pinagi-usab sa tabang sa mga doctors and nurses. Another one, let's pray for my mom, si Mama Lourdes Yamit. Adunay recurrence sa iyang previous condition sa iyang breast. Ginaot nga ang Ginoo mag-ayaw sab kaniya. O ano yung sabdiri, ang mga itong iba sa pagkampo ang mga estudyante sa Don Emilio Macias Memorial National High School. Dakan daw dito na estudyante nga nasudlan og daotang espiritu, hinaot nga Ginoo mag-uban kanila o dili na matro ang mao nga pangitabo. Ano yung sabdiri, si Cristito Cabe, aduna siya heart problem. Hinaot nga maayo siya sa mao nga heart problem ayang bati karon. O last, itong appeal diri sa pagkampo si Brother Von Prieto nga mo take og OET exam ug mga adlaw July 7. Stop. Sir Fitz, magampo ta mga kaigsunan uban kanamo sa atong pagampuay karon. Let's pray. Gamhanan o mahigugmaon nga Dios kita sa mga langit, dili matukib ang among pasalamat sa imong grasya ug kaluoy nga sa tibuok adlaw ug sa tibuok namong kinabuhi imo kami gitag-ahigayon nga magpadayon sa among mga buluhaton o mutagamtam sa imong gugma alang sa tanan. Niani ining adlaw o Dios among itugyan nga na kanimo kining pipila ka mga prayer concerns sa among mga kaigsuonan. Daghan kanila na magbalatian, sama kang Harold Apugan nga adunay leukemia case, hikapa sa Ginoo, himuha siyang ligon aron ang tanan nga mga cells nga daotan nga nasa iyang lawas mawala gikan kaniya. Amo sab giampo sa samang paagi si Sister Lourdes Yamit sa recurrence sa iyahang kahimtang. Mag-ulang siya giampo sa milabay nga mga episode sa alang sa iyang check-up. Nakaplagan o Dios nga doon ay pagbalik niini. Giampo na mo nga sa tibuok nga proseso imo siyang ubanan nga mga milagro imong ipahamtang alang kaniya siya maulian o makabalik kanto sa iyang normal nga kahimtang. Nga mo sab giampo ang among pinalangga nga igsuon si Bonbon Preto nga mo take og OAT exam og mga adlaw giyahi sa Ginoo sama sa imong paggiya kaniya sa milabay nga mga panahon. Iyang kaalam nga gikan kanimo gusto na mo nga pangayon pag-usab ni ining
higayon na. Sa pinasay nga paagi, nausab si Brother Cristito Cabe, adunay problema sa kasing-kasing, hikapa siya o Dios, kuyog sa iyahang mga mahal sa kinabuhi, nga nagampo sab karon, tuguti nga pinaagi siyang pagtuog sa iyang makahuboton, kining tanan, iyang maling kawasan o mapati ang mga milagro nga gikan kanimo. May usab sa usa ka National High School dito sa Don Emilio Macias, giampo namo ang imong intervention ng pag hingilin sa daotang espiritu gikan sa mga kabataan nga nasudlan og tugot nga ang imong presensya o ang imong gahom mo'y mo pasulabi ni ining tanan. Salamat o Dios nga ikaw maghatag pagtagad sa among mga pangaliya kanimo, lakip na nga mga personal nga mga suliran ug nasayran mo ang tanan. Kining tanan na mo ito ginuglamang madawat uban sa imong pagbubo ka namo sa balang espiritu nga mo'y mugiya ka namo sa tanan ng mga desisyon karon ug hangtod sa walay katapusan, sa ngalan ng Ginoong Jesus nga mo manluluwas. Amen. Salamat, Pastor. Thank you O so sa ato much. mga kapaglawom, kung doon na kami mga prayer requests, pwede ka na i-send sa atong Facebook page, ang Panimbaya sa Kabuntagon Bro. Pwede usap sa atong contact number na makita sa mga TV screens. Matthew 21:22 says, "If you believe, you will receive whatever you ask for in prayer." Okay, now let's pray today where you don't have to pray alone. pagsalub sa adlaw uban sa pagkahanap sa kada sigon ug mitabon ang kagabiyon ang kangit-ngit sa kinabuhi nga daw sa mawadan na kita sa paglawom apan si Kristo ang makiguban sa atong pagpanaw ngadto sa Kabuntagon. Ang kinabuhi nagapadayon bisan kita pagsulayon o pagatak o man sa pagsulay ayaw kaluya uiksun ang pagsulay atong antuson kay nagakabuntag na kita magmalipayon kay si Kristo ang makiguban sa atong pagpanaw ngadto sa Kabuntagon. Ang atong Dios ang makiguban sa atong pagpanaw
The views and opinions expressed in the program are those of the hosts and guests and do not necessarily reflect or represent the beliefs and teachings of the program, the network, and the Seventh-day Adventist Church. Aniya na po kita sa paghatag tambag suliran, diri lang sa Dear Panimbaya. Dear Panimbaya, ako si John. Na ako'y dako nga problema karon, gusto ko masulbad na ni or matambagan ko ninyo ani. Na ako uyab, gwapa, buutan, pero iya ate, naunsa ba? Naganahan man sa ako ah. One time, nagbisita ko sa ilaha balay kay sila raman duha, iya mama, papa nasa bukid magulian lang pag weekends. Pag adto na ko sa ila balay, siya ra naa kay nagkuyog daw iya mama og ako GF. Naunsa ba uy, iya man ko gigunitan unya ingna naganahan siya sa ako ah. Ay, nangurog ko. Wala ko kabalo sa ako buhaton. Pero, wala dyan ko padala kay nahigugma ko sa ako GF. Diri nagsugod akong problema. Kay sige na ko dauton sa ate sa GF, kay sulti niya, buhaton niya tanan para maiya daw ko. Sige na may away sa ako GF, uy. Unsay buhaton ako ani? Iya ate, gwapa pud. Maora ba ako type na bae, pero gwapa pud ako GF. Ay, tabangi og tambagi ko please. Jan po. Oh. Jan siya po. Diba? Subayan og di. Jan di. Pwede sad. Jan di, di ba? Mura ni siya si Aida, si Lorna. Wala lang si wala Fe. si Fe. Diba? Pagkagwapo Luhara. gid siguro kayo ani ni Jan ba? Lagi mami siya Tasay siya Diba? care. Ilugan. Pero maka-question ka ba unsa din nga klase nga pamilya ba kay nganong iniluga? Mo? Oh, so in ana, daw be so magsugod ta makapaglaom. Yamin tanan na si Daryl. Okay. So sugod ta Fitz, anong sabihin mo kay John? Daw kasi problema mo. Dako jud ka. Problema ba ayo. din yung ilugan ka, no? Ba? So, Naka-relate ka, Fitz. Dili, mami. So, grabe, mami. So, maikot as hangin, balit Ay, okay. Bitaw, akong ika-suggest kang John, i-assure sa imuhang girlfriend nga siya gini imuhang pilion. Kay, basi mo nang maulit sa kay, basi nahuno niyang agay, sabay buka na siyang ate, murag, nag-ilo sa duha sa imuha. Kanang, ipa-feel siya nga secure siya sa imuha ba? Kay, usahay man good, kung naay padapig-dapig sa mga babae, respetuan po din mo, awa, ang ending kay, duha na imong gisabayan, igsuon pa yun. So, ano lang, akong emphasize nga, ipa-feel sa imong uyab, nga siya imong gipili, ipa-feel siya nga secure siya sa imuha, o wala siya karibal ka iya pag-iigsoon. Wala na siya. DI, so daw bidili na niya kailangan istorya sa iyahang girlfriend o sinahitabo, UP. Para sa ako, no, delikado kay ang sitwasyon ni John. Ni John lang, walay John sumpay. lang, walay No? D. Pero, ako lang, medyo na-confuse lang po ko. Ayaw na i-entertain nga, gwapa ang ate. Kaya ang imong uyab, imo rin yung uyab kay ate rin na siya. Ayaw na ina nga ka ng gwapa po ang ate. So, meaning murag interesado po kagamay. No? Murag sa imong statement. Type food ba yan niya? Oo, ayaw na natagai og ka ng pagtagad. Kaya kung imo nang tagag pagtagad, namuugat na siya, mas mo komplikado ang imuhang sitwasyon. Mausad. And siguro dapat i-open imo sa imong girlfriend ngayon ana ang inyong situation. Then as much as possible imong likayan ang sister. Or kung kaya nimo nga i-confront pud ang sister nga istoryahan nimo nga dili siya maginana kay nahigugma gyud ka sa imong uyab which is iyang manghod. Dapat magpakita ka nga firm ang imong decision, strong ang imong decision na kay baruganan. Ayaw na og paling-paling or unsa man diha. Ba? So, para stick to one. Di ba da? Yes. Oh. John. Di. Una sa tanan, John, you are not an average man. Oh, tinood. Pero John, sa pagbasa ni Mami doon sa imong suliran, wala nag-mention dito nga ang iyang ate o ang imong uyab nag-away. So ang ako na nadunggan nga ikaw ang imong uyab nag-away. So sa lang makuha ato. Wala na sayod ang imong uyab sa binuhatan sa imong ate. Tinood. So kay wala man na sayod ang imong uyab sa binuhatan sa imong ate. Ato siyang pasayron. Una sa tanan, ang ate sa imong uyab, wala niya girespeto ang iyahang manghod. Wala mo kanya girespeto sa imong decision. So atong gamiton ang teknolohiya karong modernong panahon. Akong tambag, kuhaon mo imong cellphone, adto ka sa voice recording, imong i-on, makikistorya ka sa ate,
Mutanaw nimo siya nga anong ginabuhat niya ang iyang ginabuhat. Nganong dili niya respetuhon ang imong desisyon. Unsa man na iyang tubag, maayo man o dili. Wala na kay labot na kay iyahamang yun na. So imo na siyang i-record pagkaman sa conversation, before mo man ang conversation, make it clear na imong gi-end nga wala gid nimo siya gipili, ang imong gipili ang iyang uyab. Kato importante kay ito nga madunggan nimo na, madunggan sa imong uyab, i-replay nimo para sa imong uyab. Bahala na to imong uyab masako sa imong ate. Ang importante, you're saving your own self. Dili siya masako sa imo, sa iyong ate siya masako. Nice So, ana, no, kay para na evidence para makahibalo. Pagkanindot. Bidaw, bibing. Kuya po itong ni Daryl na yung tactics. I-on ang recorder. ano? Ang bungad yun ni si Jan, no? Jan. Ang bungad. Mura pa siya sa salita ito nga si Johnny Bravo nga. Nag-iilugag mga babae ba? Pero, una siya, ang ako lang advice, no, identify ni mo ang mga tempting thoughts. Like ka nang giingon niya nga, wapa ra bang ati, mura ba? Gani lagi. Ayaw na siya. Dili na mo na siya unaon. Kay ka na, muli na niya na siya sa mga temptasyon pang ulain, pang mga binuhatan diya. And avoid people or situations nga sila ra sa iyang ate. Kanang mo ato siya dito nga, wala rin sila ra day duha. Baka ira po tong giunahunadaan ba? Ay, baka Timing-timingon. Timing-timingon po. Wata ka balo. So, then, ayaw kalimot, pray always para you will be protected by God no sa imong mga desisyon kay nakaka sa mga tempting situation. Wing. Okay, Jan. Saan yun? Kini si Jan, Wing. ako basing naskaman ka. Brother, gwapo ra kay kadiha, brother. Basin po ug maprank ka na, basin gitistingan lang ka ng igsuon. Yes. Gitistingan lang ka, pero ganahan ko sa imong linya. Nga sa diha nga gigunitan ing imong kamot. Nangurog ka. Unya ang imong tubag wala jud ko magpatintal. Kung ako to sa imong kabahin, parihata mamakak. Wala man gi-emphasize na kamot. Kuya Wing, wala gi-emphasize na ang kamot ang gihawiran. Gihawiran lang. Pero ingon siya sa iyang linya, wala gyud siya nagpatintal. Ang ako maingon nimo parihata mamakak pod. Anin siya matawo. Good ka. Anin siya matawo. Basig prank na siya. Unya nagsabot na duha ka igsoon, tistingan tanay mo ang uyabi kay gwapo ra ba na? Gwapo na. Unya, mga jandi nag mga barog. Unya, base unya nanay laing sadline. Ato nang iprank. Ayaw, ana, kay ngano, 1 plus 1 unya ka equal 0 na dayon ka. Delikado. Yes. But then, isulti. Tama to ingon la. Isulti sa imong uyab. Musa ni, prank ni? Ayaw na diha. Kay nangurog ba ako? Lisod din mangurog ko. Diretso na gini akong pangurog. Ihatag daw ni Leia ang Pwede po kang Leia. Pastor, unsay atong matambag sa iya? Actually, dili ni sayon ko natong tanawon by the surface. Gani. Pero para sa ako, muna yung pinakasayon nga problema. Ang liso din haog, walay maibog sa imo. Mao gina yung lisod. Kanang daghan nga maibog sa imo ha, pati duha ka igsuon. Lonely is the night ang mahitabo. Ilugan gyud ka. Pagkanindot kay nga opportunity. Pero na akong itambag sa imo, Brother John, na tay panultihon nga wag kang mamamangka sa dalawang ilog. Tinoo. Basin tuodog sa imong panagat-panagatan to, di kakakuha, masiro na kasama sa giingon ni Sir Awing. And in the first place, kung akong gi-assume nga wala ka kita sa iyahang igsuon sa diha nga nanguyab ka sa iyahang manghod. Mao pwede sad. Nguna nga wa ka idea nga gwapa sa di ayo niya, type sad nimo ang iyang magulang. Pero mo ni nga ako kung nisettle ka sa iyahang manghod nga kulang ang imong angay, something is wrong with that. Kinahanglan sa dili pa ta mohimo sa atong mga moves, settled na ta nga kanina gyud. Wala na bisan pag sure na gyud. makalingi ka sa uban, daghang mas gwapa karon sa imong nakarelasyon nga babae, nga imong girlfriend. Pero lahi gyud ng someone kay dili nato pwede hakupon ang tanan. So, we have to be settled in the first place. Pag start pa lang, okay na. Kana na gyud siya. Bisan pag malabwa na sa uban kay para sa imuha, she is distinct for you personally. Correct. Ba? And that's right. Imo siyang pahibaloon. Ang imong girlfriend, I mean, nga pahibaloon nimo sa mga katuyuan sa imuhang sa iyang magulang. And talk it over. Kay nanaraban ni sa imong giingon nga medyo insecure na ang iyang manghod, nga imong girlfriend, and the older sister is going to do everything aron makuha lang kaniya. That's only a threat. Correct. Pero if you stand for the right and for that relationship with the younger sister nga mo imong uyab, God will bless that relationship as well.
So Diba? more power dyan. Tinoo, Jan, di. Oh. Mo ni siya giingon dyan nga, di ba, you have to be sure of yourself. No, kay basig 1 + 1 = 0 ka, pero napod sila available. Bita, sa right. mo, it pays to be honest, di ba, to be transparent. Bahala na sa iyahang sister kung unsaon niya ang iyahang ate, pero she deserves to know also. Okay, that's one secret that you're keeping from her sister. No, we appreciate you nga nangurog ka o wala gyud daw kanida yon. Di ba? Oh, so we hope nga nalamdagan ka namo kay niingon ra ba diri si kuan ate nga kaila daw siya sa sender, palihog lang kog share nga mo to siya ang amo ang di ba? Ang amo ang giingon sa iya ha. And I would like to say Nirin Abad, hi, happy Sabbath. Si Chanel Suarez is also watching with us. Thank you for watching. MG Nox King, salamat kaayo for watching. O ingon si MG Nox King, pariha daw mo, awing. Oh, in case man gani. So daghan yung awing ani dili Parehas lang tambag. Oh, pareha silang tambag. Bitaw no sa tong letter sender seryoso nga pagkaistorya. Wala gyud makuha wala sa imo if you are to be transparent and always pray to God. Amen. Diba? Kay kung mo na, kay ang dynamics lagi sa family matingala sa kay nganong inana si Sister Ret. Diba si ate sa iyahang Work sa manghod. movie naman na ako makita, mami. No? Basta pa sa Teleserye. realidad UDIC. So we hope malamdagan ka na mo and do not forget again as we stress to pray for your problems. Kaya wala yun. Nothing is impossible with God. So, karon move on ta kay we are celebrating Friendship Day and we have something special coming from Africa for a message from Africa to our brother here. Si Brother Elson, tuntanao ni. Hi, this is Tina from Zambia. I'm sending you greetings from Africa. Friendship is a priceless gift that cannot be bought or sold, and its value is far greater than silver or gold. One person who gave me this gift of friendship is Elson Pamisa. When I was in a foreign land with no friends or family, he offered me his gift of friendship. Even though we're two different races, I'm a different color, my hair is different, I'm very tall. It didn't matter. We had things in common. We both love God, we laugh at similar things, and we have a gift of music. Elson would play guitar and I would sing, and together we shared the love of Jesus to so many people. Today, I just want to say thank you to Elson for being a really good friend to me. I want to say thank you for introducing me to new friends and to his family. And also I want to thank Nanay Aguilion and her family, and also Aizal Amor and all my other friends in the Philippines. I'm going to sing a short chorus of a song I like about friendship, and I'm dedicating it to these people. So here it goes. I will be an open door that you can count on. Anywhere you are, anywhere you be, I will be an open heart you can depend on. I will be a faithful friend. I will be a faithful friend. God bless. Thank you, Tina. Matun pa ni Elson. I'm so happy from the land to heaven. Actually, daw si Elson, nangurog. Nangurog, ha? Abot langit ka Abot nga langit nga kalipay. Nangurog si Ilpaps. Pagkanta ni Oh, Noon. pareha sa Dear Panimbaya ganina. Ni action siya kurog. We miss you, Tina. Thank you. Thank you, Tina. Thanks for the And prayer. sa laybayin, mga kapaglaw, muadto na sa birthday bulletin o atong tanaw ng mga birthday celebrant. Happy birthday, Happy Ate birthday! Gracie! Ate Grace! Gracie, Gracie! Glenda, Glenda. Pulet, Auntie Glenda. Paul Ryan sa Nadumasino. Jeremy Sanico, happy birthday. Menard Paul, hera po si Kuya Menard, happy birthday. Miggy Cahiles, happy birthday. Ma'am Jessica Gonzaga! Happy Happy birthday.
Happy birthday. Ato na ko okay. birthday greetings mo Auntie Iba Pagataw. Happy birthday Ethan and Olivia Paragados. Yes. And Yay. mumisid sa Tagamay. Ma'am Jessica Gonzaga, thank you kayo sa imong pag-imbita sa MOA. Pastor, doon na ba kayo misis ni Ma'am Jessica? Thank you kay Ma'am Bing sa imong Golden Heart nga nag-invite gyud sa Hope Channel South Philippines diha sa imong balay mismo sa imong birthday. Grabe exclusive for the volunteers. Salamat kayo nga imuming gitagaan niining klaseng pagmahal kuyog sa tibok pamilya. Okay kaya itong mga balak God dito, bless Pastor. you more and more blessings to come and life, health, and love and happiness. Ang mga balak ni Ma'am Angel dito, grabe, kamong duha. Nag-partner yun mong duha dito. Nagbuntag. Ana, concert. Gusto ko na ko i-greet once again at Auntie Mitel or Ma'am Mitel Almocera. Happy birthday and happy Sabbath ya kaninyo. Yes, Alright. and So, salamat kayo, Ma'am Bing, no, once again, for your love and for welcoming us into your home. We pray for your happiness, good health, and Sige. more blessings Kanta to ta. come. So, karon magkanta sa taog. Happy birthday to you! And Ma'am Jel, ako sang i-greet po na akong wifey. Happy birthday, Han. Happy birthday. Message ni mo ka Ako misis sa mo, salamat sa pag-atiman ni Awing Indino nga sayo mohawa sa balay tungod sa media ministry. And padayon lang imong suportahan tod sa pagbalik sa Ginoo. Amen. Ang importante, balak sa'yo, mawawing sa'yo po mabalik. Correct, basta kay mo uli. okay. O, karon, ingon si Jandy, nado ko nito'y Bible trivia. Ato ning tanawon. Unsa, ato ang Pangutana. Uy, gagmating kayo. Sige, basa, Kuya Wing. Wala ko'y antipara. ako Basapit. isa ka magbalantay sa karnero nga dunay isa ka sulod nga higala bisan pa man nga ang iyang amahan anaay kasuko kanako tungod sa kasina apan siya magpabilins nga akong higala sama sa igsuon. Kinsa ko o kini akong higala. Kisa to? so kinsa Ikaw to sila? daraligtin. Oh, namay karnero na akong higala. When it comes to So, higala, awing hindi no na. Tawag-tawag na 0927-777-5602 We have a caller? 0927-777-5602. Alright. Okay. So matuta, greetings. So Pastor, ikaw sa una sa imong greetings sa mga pangutana Pastor nato diha nga mga kaigsunan. Great na to ang tanan ng mga viewers sa Takna sa Pagtuon o sa tong mga radio listeners. Salamat kayo sa inyong kanunay nga pagkuyog sa atong pagtunanay every week. God will continue to bless you all. Amen. Og sa tanan nga mo nga mga kapaglaom no og higala. Diba? Kaya ang term na to karon higala. Mga kapaglaom, salamat kayo sa inyo hang walay puas nga pagsuporta sa Hope Channel Media Ministry. Og as we close this program, we are offering to you a song. Later, Ma'am Ange, no, mo awit ta. Tanga na sa atong mga kapaglaom. And aduna po kay greetings, no? Ma'am Mary Lapot. And congratulations sa imong anak kasi Lloyd Lapot sa iyang graduation. Ikaw, Fitz, ba kay greetings, Fitz? Happy birthday to John Paul Calalin diya sa Balingasag. And also, please greet Mr. and Mrs. Winifredo and Brenda Nula and Mr. and Mrs. Jose and Betty Edar. Ayan. And of course, ako pasalamatan ng atong mga partners and sponsors nga nagasuporta gid sa Panimbaya sa Kabuntagon and sa Harana sa Kabuntagon. Boss Rex and Madam Jessica Gonzaga, thank you so much. And Engineer Barbas and si Ma'am Amor Barbas, thank you kayo. And Sir Yul Batalir and Sir Bal Aguilar and diya sa United States of America, Charm Andrew and diya sa Cubina Church sa tanan nga nagsuporta dinhi. And Mr. and Mrs. kanang dito sa El Salvador. Mr. and Mrs. diha sa El Salvador. Alright. Yes, So, daghan ka mga sponsor, daghan kay salamat. O karon we offer you this song. Mga kapaglaw, adunay awit, no? Ang pinaka-importante nga relationship goal nga ato ang himon is atong or makaadto ta sa gingharian nga gihimo sa Ginoo. Kauban ang atong mga higala kay dito atong mahimamat ang atong pinakamaayong higala. Ani ay awit nga giuluhan og ang maayong higala para kaninyo. Tara, Ang maayong higala, si Jesus lagayod. Siya ang labing maayo sa tanan. Kay hugasan man iya,
ang kahugawan ko, kanunay siya akong kinahanglan. Sa tanang kagulanan, siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nagayuran sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang kanalisdan. Dili ako talidan, kay siya gamhanan, samtang ang akong bagtuligunon. Wala na'y kahadlukan, bisan libutan, sa mabangis o kaaway nga daghan. Sa tanang kagulanan, siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nagayulandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang kanalisdan. Sa tanang kagulanan, siya'y kalipayan, isulti lang kaniya ang tanan. Kay siya nagayulandam sa tanang panahon, sa pagtabang sa tanang kanalisdan. Sa pagtabang sa tanang kanalisdan. Thank you.